kahimtang sa panahon ng latest news. Diyan sa tunglinyang pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, may butag. Yes, may buntag sa Israel. O si mga tigpaminat mo ko na itong latest with update para karong adlaw. Ganihang alas 3 sa kadlaw natin nasigbatan nga low pressure area o ganihang og nakini sa 1,230 kilometros silang bahin sa Central Luzon. Kaning low pressure area na nasiga mga sansa mayong bagyo sa sunod nga 24 oras. Sa lang bahin ng southwest monsoon kini habagat ang mao ko rin nakapekto din sa Visayas, sa Mindanao, sa Central Luzon ug sa Southern Luzon. Ug para sa atong forecast weather condition, ang tibok Visayas sa sunod nga 24 oras kay makasanati og madag-umon nga kalintan nga nay mga katag-katag ng mapagulan ug mga panulog kilat umikan aning southwest monsoon o habagat. Ug para sa kayang sangan ug sa katagatan, ang tibok Visayas kay makasinati og hinay ngadto na sa sarangan ng hangin nga nagagikan sa bagatang kasadpan ngadto na sa kasadpan dinambalod sa tong karagatan nagpabiling malinaw ngadto na sa kasarangan ang mga pagulod. Wala tayong issue ang ginwarning din sa Sugbo, so safe na muloy atong mga kiksunang mangingisda. Din sa Sugbo atong dagat muhunas karon na city size sa buntag ug mutaob alauna 46 sa adto. Temperatura din sa Sugbo range sa 26 to 31 degrees Celsius. Itong sunrise gani alas 5:26 sa buntag, ug atong sunset unya alas 6:09 sa hapon. Ug mo lang kanatong latest weather update ni kaniri sa Butang sa Pag-asa kini si Manny Sinagbay may buntag. Salamat, Sir Manny. May butag sa Pag-asa Mactan. Okay, sir. Good morning. Mga pamukaw, uban kang Cobra in action. Ijoga debate ang atong dagan sa kahimtang sa panahon. Pinagi ni Sir Manny Jan Agbay ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Salamat ni Sir Manny Jan Agbay nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Lunes, pizza 30, bulan sa Hunyo tuig 2025. Salamat ni Sir Manny Jan Agbay o mayong buntag sa Pag-asa Mactan.